the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Nabaghuan mo sa atong altar Baguhan. na baghuan sad mo nganong wahitag sud. Ang doon na pa ni mga finishing touches pero mauna ni ang hitsura nga human nato gi-repair niya gi-enhance ang atong retablo, mauna ni ang atong hitsura sa atong altar. So atong pasalamatan ang mga tao nga nag-donate para sa igasto niini, ang mga nagtrabaho, ang mga artists nga naghimo niini niya. Atong pasalamatan ang tanang katawhan nga mingtabang sa atong paghimo aning maong enhancement, renewal sa naong sa atong altar. Padayon tang magampo alang usab sa kaayuhan sa tibuok kalibutan, labi na gyud dinhis atong nasod batok nining pandemya ug sa mga kagubot sa katilingban. Ato sang padayong iampo ang mga benefactors and donors nga nagsigig suporta nato, labi na nining atong bag-ong proyekto karon para sa tong pista, ang atong mga slots nga Mother Mary's Consoling Graces. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, ang imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasaylua ang among mga kalapasan ug ampingi kami diha sa imong kalinaw ug dad-a kami nganha sa dalan sa kaluwasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Hunas. Wala malipay niini si Hunas og nasuko siya. Busa nangutana siya sa Ginoo, dili ba giingnan ko na ikaw sa wala pa ako moanhi nga mao gayud kini ang buhaton mo? Mao man gani nga mikagiw unta ako ngadto sa Espanya. Nahibalo ako nga ikaw Dios nga maluluyon, mapailubon kanunay, ug andam pag-usab sa imong laraw. Busa, patya na lang ako, Ginoo, kay mas maayo pa nga patay ako kay sa buhi. Ang Ginoo mitubag, angay ba nimo kining ikasuko? Unya si Hunas milakaw og miadto sa silangan sa syudad og milingkod didto.
Unya nagbuhat siyag sa limbong ug mipasilong niini samtang nagpaabot siya unsay mahitabo sa Ninibe. Unya gipatubo sa Ginoong Dios ang usa ka tanom aron hilandungan si Jonas. Nalipay pag-ayo si Jonas tungod sa tanom. Apan pagkaugma sa pagsubang sa adlaw, nagpadala ang Dios og ulod aron pagkutkot sa tanom og namatay kini. Og sa pagkaudto-udto na, nagpadala ang Dios og hangin nga init gikan sa silangan og naluya si Jonas tungod sa kainit sa adlaw. Busa miingon siya, "Maayo pang mamatay ako kaysa magpabiling buhi." Apan miingon ang Dios kaniya, "Angay bang ikasuko mo ang nahitabo sa tanom?" Si Jonas mitubag, "O, angay gayud nga ikasuko ko kini." Ang Ginoo miingon kaniya, "Mitubo kining tanuma sa usa ka gabi lamang ug nahanaw pagkaugma. Wala kay nahimo alang niini, dili ka maoy nagpatubo aron maluoy ka niini. Labi pa akong maluoy sa Ninibe, kanang dakong syudad nga may kapin sa usa ka kawhaag duha ka libo ka kabataan nga inosente, walay labot sa daghang mga hayop." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, malumo ikaw ug puno sa gugma. Ginoo, malumo ikaw ug puno sa gugma. Ikaw ang akong Dios, kaluy ako, Ginoo. Kay nagasangpit ako kanimo sa tibuok adlaw. Lipayang kalag sa imong sulugoon. Kay kanimo, Ginoo, gibayaw ko ang akong kalag. Sino malumo ikaw ug puno sa gugma. Kay ikaw, Ginoo, mayo ug mapasayloon. Tugob sa gugma kanilang tanan nga nagasangpit kanimo. Pamati, Ginoo, sa akong pangamuyo ug patalingugi ang tingog sa akong pangilaban. Ginoo, malumo ikaw ug puno sa gugma. Ang tanang mga nasud nga imong gibuhat, muabot ug mosimba kanimo, Ginoo, ug maghimaya sa imong ngalan. Kay ikaw dako ug nagbuhat ka ug katingalahang mga buhat. Ikaw lamang ang Diyos. Ginoo, malumo ikaw ug puno sa gugma. Nakikinig ako sa iyong mga
salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ko ikaw, O Ginoo. Usa ni ana ka higayon nagampo sa Hesus didto sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niyag ampo miingon ang usa sa iyang mga tinun-an, Ginoo, tudloi kami sa pagampo. Ingon nga gitudluan ni Juan ang iyang mga tinun-an. Si Jesus miingon kanila, ingnan ninyo niini pagampo. Amahan, simbahon unta ang imong ngalan, maghari ka unta kanamo. Ihatag kanamo sa matag adlaw ang kalanon nga among gikinahanglan, ug pasaylua kami sa among mga sala. Kay nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo, ug ayaw kami ibutang sa lisod nga pagsulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Usa sa nindot kayo nga kaning petition or petitions sa atong Lord's Prayer, kaning Our Father, kanig yung pasaylua kami sa among mga sala. Way usa nato dinhi nga way sala, no? Namoy sala wa. Oh, pareha lagi ta. Nya, di man ta kapasaylo sa atong sala, di sad kapasaylo kanang imong tupad, di sad na pwede mo pasaylo nimo. Aron gyud malimpyo ang imong kasing-kasing, nagkinahanglan gid ta sa magbubuhat sa atong kasing-kasing, magbubuhat sa atong kinabuhi nga siya gyud mo limpyo nato. Pero unsaon man ta paglimpyo niya? Mao ni ang nindot kayo. Sa tanang petitions dinhi sa atong kaning Lord's Prayer, kaning amahanamo, kanira nga petisyon nga dunay kondisyon. Ingon dayon, pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga gipasaylo namo ang tanan nga nakasala namo. So ang tanan pasabot, ug duna tay usa ka tawo nga dili pasayloon, ang ato sang sala di sad pasayloon. So kung ang Ginoo mauray makalimpyo nato, ang Ginoo sad may desisyon nga ug iyatang gitudluan nga mag-agad pug ko ninyo kung gusto mo malimpyo. Pareho gud anang imong anak magduwa diha anang lapok, magduwa anang mga bunbon kanang yuta. Unsa man na hugaw na limpyo. Pero nabi ay panahon nga inigkuha nimo sa imong anak aron dili magsigig lugid-lugid atong lapok, porting makahilak kay para niya enjoy kay siya sa lapok. No. Ako sa una kapila ko na bunalan anak katong gamay pa ko. Lami man jud kay lapok-lapok. May manggani ipamahi dinhing lapok kani kana mga linaw-linaw diyan tubig porting lubugan, porting nindotag yung iligid-ligid. Nya ang gatan-aw nga dako labi nang ginikanan masuko, pero ang tuwa didto porting enjoya. Oh na malatusan. So ayaw pugsa. Mo na ang Ginoo lahi siya, di siya mamugos og di jud ka mobiya diha sa lapok. Sige lang, paglapok-lapok diha. Kaya total doon naman sa kuy butanganan sa mga lapukon. Di ba? Asa man niya ibutang ang mga lapukon kana mga makasasala nga di gyud mo biyag sala. Impierno. O ana. Ang katusang gustong mo biya, katong malimpyo, gustong manglimpyo, nasa sa butanganan sa mga limpyo. Ang langit. Mo na ang Ginoo ing siya, okay ra jud kayo. Og di mo mag-usab, og di mo pasaylo, naa may impierno. Di man sad mo didto gyud maghuot. Kuan ko na ang iyang gipreparar sa impierno, pila gud na ka dako tingali kay ginagyod nga kanang swimming pool,
kay gitawag mag pool of fire sa ato pa magsigit ag langoy-langoy dito. Oh, langoy-langoy ta dito kayo. Nakaron unsay gikondisyon kinahanglan tang mopasaylo sa nakasala nato. Dili baya sayon kanang maong kondisyon. Nilingi ako na imong tupad. Yung tupad ba lingi ing na nipasaylo jud kas tanang tao karon ing na nipasaylo jud kas tanan. Labi na gitong nakautang nimo nga wa bayad-bayad ni pasaylo kas utang. No? Kanang kabit sa imong bana nga sige lang gyapon silang kita-kita karon ni pasaylo kana. Kanang hinungdan nganong ang imong anak gakugos nagbata kay tukhang o niya wa ra ba gibiyaan ra ba paghuman mo pasaylo kana. Kanang imong anak nga nagsigig pangawat sa inyo kay siging suyop mo pasaylo kana. Ha? Kanang imong igsuon nga giilog ang imong kabahinanan nya ikaw pagigilisod-lisod hapit nakaway agianan kay gikural pag yung imong agianan tungod siyang kalagot nimo mo pasaylo kana. Uy. Kana, congratulations. Limpyo gyud ka. Mo nagipakita sa atong unang pagbasa nga lisod-lisod gyud ining pagpasaylo. Ngano man si Hunas ba? Propeta Hunas. 14 yang laguta nganong wa lahusag patay sa Ginoo ang Ninibe. Talagsaon sa ning propeta ha? Galagot siya sa taga Ninibe, nya gipasangyaw siya sa Ginoo ngadto sa Ninibe, pasultihan sila nga 24 days na lang patyon mong tanan sa Ginoo. Pag humanyag sangyaw sa kaadlaw, nagbag-o man ang mga tao. Sigon sa itong gibasag hapon, uy, wa gilaho sa Ginoo pagpatay ang Ninibe. Korting lagutang Hunas, daan pagyug ko. Daan pagyug ko. Di gyud nimo ilahos. Pero ngano mang si Hunas, propeta Hunas, suko man kay sa taga Ninibe. Kibaw mo. Wa mo kibaw? Parihata. Ambot ngano nasuko ni siya. Sa ako lang gamayng pangagpas sa kani mga atong aning history sa church ba. Kaning Ninibe, capital city ni siya sa nasod sa Assyria. Kining Assyria mauni ang magsigig atake sa mga Israelita nya daghan kay nila ang nangapukan murag ang Jerusalem na lang ang Huda na lang may wa mapildi nila pero ang tanang mga nasod sa Israel 12 guni sila kanasod hurot-hurot yung kapildi sa taga-Assyria nya mga bangis magay sila usahay panita nilang buhi ang ilang kontra ang mga babae ripo nila mga bata pamatyon panglungguas liog ingon ana ba bangis ba nya sila sa dito mismo grabe kay ilang sala sugal inom hubog-hubog kanag yung tanan yun nga enjoy sa tao ba same sex pinatyanay corruption ni anas ato ilog-ilogan mga nila ang katong mga vessels nga ilang makuha gikas templo sa Jerusalem katong daghan kaayong mga bulawan ila na ditong pahimuslan iapil-apil pas ilang hubog-hubog inom-inom gamiton kani pang chalice kanang grabe gid ang ilang pag-insultos Ginoo ba muna si propeta Hunas Israelita gud siya propeta gud siya sa Israel di galagot gud siya atong mga tawhana na siya kamukha ko no ingon ana maglagot ka dili pero sa una ba katong mga Hapon nagisong ta dinis mga Hapon nya ripon ang mga babae ambot wa ba kay nang rape aning nang nagsimba dinhi nga nakaabot atong gubat mao to sa una mao to nga matud pas akong uyuan nga naapil atong mga gipang-recruit nga mga veterano human kunos mga 5 ka tuig nga nahusay na sus do na man day usa ka bukhapon dito dapit sa amo nga daot na kuno kaayo gatago dito sa katong iyang tunnel wa gid sila kabantay kay kakahuyan man ang luyo sa amo sus nakit-an man yadtong hapon daot na kuno kaayo
sige kunog pangayog pasaylo. Isa-isas kamot kay nasakpan lagi niya. Iya jud kunong girakrakan kay nakahinomdom pa man siya sa iyang mga kauban nga gipusil sa mga Hapon. Ang kanigo kunong utok sa iyang kauban ni pisik ko kunong rin niya. Portig kuno niyang laguta. Nya pila ka buok iyang mga igagaw nga mga babae nga tag 15 years old, 20 years old gilugo sa mga Hapon. Pero di tingay tumaong Hapuna. Pero siyang kalagot ba? Mo tingali ning gibati ni Hunas. Pero ang Ginoo lahi. Pag hinulsol gyud sa taga Ninibe, nagbasol sila, niila sila sa kagamhanan sa Ginoo sa Israel. Pag hinulsol nila, gipasaylos Ginoo. Ug iyang gitagaag example si Hunas. Kay galakaw mas Hunas sa desierto, nya portimang inita. Siya, patyan na lang ko. Sige, mas Ginoo, patyan lang ko. Patyan ako. Isog kayo siya ba? Init man kayo. Gibutangan siya kahoy. Porting lipayang Hunas. Ay, salamat tao na nitubo nga kahoy sa desierto. Nya, bugnaw pa kayo ang kanang kahoy. Kay baga kay dahon. Dito siya pasilong. Lingaw na siya dito. Pagkaugma, padadaan bitag-od si Ginoo, gikaon ang kahoy, namatay, porti na sang inita, yaw-yaw na sa sunas. Nganong gipatay ni mong kahoy? Patya na lang ko. Wa naman ko ikapaingnan. Ingon na yung Ginoo, nasuko ka, nagipatay na kong kahoy, nga di man gani ikay gatanom, di man gani ikay nagpatubo, wa man gani ikay mahimo atong kahoy. Nya di ka maluoy anang Ninibe. Tinuod na yung mga sala. Pila kabuk inusinting bata diha, sobras 1,000 ka mga bata ang inosente ug ang ilang mga kahayupan nga mapahimuslan wa sa nay mga sa nya akong patyon. Di ka maluoy nya naghinulsol pagid sila ilang sala. Pasabot sa Ginoo, pag maluluyon aron ka kaluy-an, pag mapasayloon aron ka pasayloon. Mao ni ang kinaiyas Ginoo. Muna kining bag-o na tong retablo karon, kini bang bag-o na tong retablo? Nakabantay mo unsay pinakabag-o? Wa mo kabantay? Nawa gid sa una? Kanang siing sa akong gibutan da babaw. Ay basaha ko no ninyo. Whatever you do, think not of yourself but of God. Maunay basic o ang maunay gibasihan sa atong patron si San Vicente Ferrer sa iyang tanang gibuhat mao gid nay nagpailawom sa iyang kasing-kasing. Whatever you do, think not of yourself but of God. Whatever you do. Nyag magbutang kag tindahan, huna-huna ako no, unsay huna-huna sa Ginoo pagbutang nimog tindahan, ipaduol sa karsada o ipalayo? Kana maghimo kag kural, imong isikit sa karsada o ipalayo? Huna-huna ako no, think not of yourself but of God. Mao bitang nagpasalamat sa katubitang pag-ingon ni Monsignor Ruben nga patabangon tas kapilinha. Ang akong ginahuna nga to yung parokya nako, kadaghan pa na akong project, daghan pa na akong atimanunon dire. Pero may desisyon jud ko. Nangayo ko lamdag sa Ginoo sa ni Lord. Unsa gi tin-aw kayong lamdag sa Ginoo sa mahal nga birhen, hunonga o sa nang imong projects. Kay mo alagad ka sa proyekto sa diocese. Diocese man nya ikaw parokya man ka. Hunong sa imong project, unaha o sa ni, naku unya, unsao na, kadako ana, 30 million, unsao na pagkuha, ay hunong nga imong tanang project. So mo to pagka August 8, atong gihunong ang atong project, dinhi, wa na ta mga ngayog donation, og nangayo tag donations para sa Kapilinha di Fatima nga gitukod karon sa Takop San Remigio, the 4th replica throughout the world outside Portugal, the only in Asia ni as Philippines gibutang. Di ba? Nindot kayo no?
ana. Pero nagkinahanglan atong pag-August 8 og 29,500 slots. Kinsa bagoy makatuon na kanang 29,500 slots nagpasabot na kay tag 1,000 man 29,500,000 atong gikinahanglan. Nya ang title ato atong slots kay Mother Mary's Healing and Deliverance. Karon Pizza City, Pizza Size, ugma karon pang Biyernes mo Pizza 8, mutangkod nga 8 ka buwan sa atong pagpangayo, no? Nya unsa may gihatag sa Ginoo. Mao na ni ang final kay gi-close naman ni nato pagka Saturday adtong September 2, gi-close naman ni nato nya atong gikwinta tanan. So ang atong final mao na ni ang final report nato sa kaning nahalin ba nga slots ning abot gyud siya og 31,454 slots. Praise the Lord. Kay daghan kay mga tao nga wa maghuna-huna silang kaugalingon, naghuna-huna sad sa Ginoo. Miduyog sad nato. Ako sad akong stipend, ako sang ipalit ani. Ana, mo na ni abot gyud siya 31,454 ni sobra ta sa atong 29,500 slots na sobrahan pa og 1,954 slots. Tilan. Nya ang nahalin dinhi sa atong parokya sa dinis atong parokya, ang atong halin dinhi niabot og 30,075 slots. Nya ang didto direct sa pakpak sa ta 30,075 slots unya ang didto sa Kapilinha or sa Tres Pastorenhos Foundation ang nadiretso dito kahalin niabot sad og 1,375 at 79 slots. So ang ila dito 1,379 slots, ang atong halin diri sad 30,075 slots. Kini siya makalipay wa gud kaabot og 2 ka buwan naabot na ni. Hibaw sa ko ang mga nagtrabaho sa ro dito malipayon kay nanagid sila saktong budget. Ang ato sang Archdiocese malipayon pero nagsugod ni sa atong pagkalimot sa atong kaugalingon. Kana bang pina San Vicente Ferrer ba? Ayaw pagsigunahona ana imong kaugalingon. Di ba? Muna kamo mga asawa ay mo paghuna-huna sa inyong kaugalingon. Huna-huna unsay gustos Ginoo nga inyong buhaton ngadto sa inyong bana. Nga mga bana sa di sad maghuna-huna sa ilang kaugalingong gusto, huna-hunaon nila unsay gustos Ginoo nga ilang buhaton sa ilang asawa. Ano? Di ba nindot? Gusto des Ginoo nga imo nang buwagan, nya din agi na nimo, di na jud ka makig-uli. Mao din ay gustos Ginoo. Pangutan na sa siya di sa kumingon nga unsa diha. Pangutan na usa. Katubit ang pag-asay na ko sa prisuhan. Sige ko gumbol, mura sa ko Jonas ba, hilak-hilak sa ko dito kay galagot ko kayo. Nganong gibutan ko sa prisuhan. Way kulikta, baho pa kaayo, hugaw-hugawan pa ta, tatak-tatakan pa ta diri, lagyo pa kay kog lakawan, wa pa jud ko'y klarong allowance. Ana, kalayo ba ni? Kapoy ba ni? Kainit ba ni? Hasol ba ni? Yung anong gibutang ko din anak ko. Pagdangtag mga naminaw ko sa Ginoo, nahigugmaa lang na. Mausa na imong misyon dos pagkapari. Alipay na ko ato. Padayon. Ang kuan ay, ang gusto des Ginoo nga, maanad ko atong porting batia, lisod nga assignment para nako, nagalisod ko, kay ibutang day ko din ni San Vicente Ferrer. Dito. Nga mas lisod pas akong nasugatan dito. Kay pahimuon day ko og repair aning simbahan. Pabayron ko aning mga yuta nga ato rong pamayran, i-transfer pa ang mga titulo aning yuta padong sa Archdiocese.
Nya pa himuon day ta adto nga ambot lang di na lang nato nahisgutang uban. Mao dito. Pero ang nakanindot kay taliwa aning lisod-lisod nga projects nato dinhi, ang nakanindot kay naasad mo nga mga buutan kayo. Panagsara mo donate. Karon naatay kuan naatay atong paras pista. Tag 500 per slot. Unsa tingan ato? Mother Mary's Consoling Graces, MMCG. Nahurot na tong MMHD atong ilisag MMCG. Nakahalin-halin na biya sa gitna. 4,000 man ka slots, tag 500. As of yesterday, nahalina na tag 1,082 slots. Di ba? 2,918 slots na lang nahibilin. Tanaw na itong mahurot ba ni Ugma? Mamalit mo? Sige, dagana yung palit. Aron mo malangit. Nya, karon ra ba ning kutob October 15, bispiras sa atong pista din sa segunda patron na Birhen sa Santo Rosario. Basi din ni kaabot og October 15. Daghan ra ba kayong namalit? Mura magdanga adik og pamalit. Aw sige, atong dawaton. Salamat kaayos na malit ha. Nya para sa pakapalit hinumdumi nga ayaw huna-hunaa ang imong kaugalingon. Huna-hunaa ang Ginoo. Kay ang Ginoo mausay mo huna-huna nimo. Lahi ra ba ning Ginoo may mohuna-huna nato buan tas daghan kaayong grasya nga di na gani nato mahakgom. Pero kita ra gyud maghuna-huna nato, mo ending ra gitang ma-stress, magdepresyon. Wa gyud tay mahakgom, emptiness ang atong bation. Pero ang Ginoo nay mohuna-huna nato, siya mo buos grasya, pastilan magpunga-punga gud kag dawat sa grasya. No na siya, nindog na ta. Mga igsuon, isip katawhan sa Dios nga matuhuon, isalig nato karon ang atong mga panginahanglan ngadto sa Dios ug moingon kita, amahan dungga kami. Amahan dungga kami. Alang sa simbahan nga mamahimo siya nga kanunayng saksi sa mga pagtulunan ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa kalibutan ug uban nga nagdumala niini nga mapaminawon siya sa mga pagtulunan ni Kristo, alang sa kalinaw ug kahiusahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa salugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga mihalin na
nga makatagamtam na sila sa kalinaw nga walay katapusan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Makagagahom nga Amahan, dawata ang among mga pangamuyo nga among gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mugna sa Diyos, ako karon nagpakatakos sa pakikatubang dalang akong kahuyang ugang bunga sa yuta, uginama sa kamot sa tao, halat sa ulipon, pinagi niya ang Ginoo pagaday ko. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Amahan, dawata kining mga gasa nga gipangayo kanamo ni Hesukristo nga ihalad sa iyang handumanan, ang among masinugtanon nga pag-alagad, magpadangat unta kanamo sa katingpitan sa imong pagluwas kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab,
mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maawang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamu nga nasa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Tugpasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Inunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo manang gingharian,
kaharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maanaw sab kanin. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Yahweh, I know you are near, standing always at my side. You guard me from the fool, and you lead me in ways everlasting. Lord, you have searched my heart, and you know when I sit and when I stand. Your hand is upon me, protecting me from death, keeping me from harm. Yahweh, I know you are near, standing always at my side. You guard me from the fool, and you lead me in ways everlasting. Magampo kita. O Dios nga gamhanan, ang Eukaristiya nga among gipanag-ambitan
magpuno unta kanamo sa imong kinabuhi. Ang gugma ni Kristo nga among gisaulog dinhi mag-agak unta sa among kinabuhi ug magdala kanamo nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon ug mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug sa kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton inuban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod sa makadiyot, usa sa nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kapasayloan sa atong mga sala. Ang kondisyon lang mupasaylo sadta sa tanan nga nakasala nato. So sa makausap pa akong i-report ang final nga halin sa atong Mother Mary's Healing and Deliverance slots para sa pagtukod sa kapilinha di Fatima didto sa Takop San Remigio. Ang final nato nga report as of yesterday gyud nga counting ning abot siya og 31,454 slots. Atong pakpakan ang Ginoo. So 30,075 slots din hinahalin sa atong parokya, sa atong mga parishioners, online o territorial parishioners. Kanya ang na-sold out dito sa Tres Pastorinhos Foundation and Corporation, diin adto sa dato i-remit dito ang tanan natong halin, 1,379. So a total of 31,454 slots ni eksisya or misubra og 1,954 slots. Salamat kitas Ginoo. Praise. Murag kuan man siguro ni siya. Sakto lagi 54. Niya
dinhi sa atong parokya magpista naman ta ugmang adlaw magsugod ang atong Novena Masses ugma. So sa buntag alas 6 na atay misa para ni sa atong mga online parishioners, gitawag din natog minor novena mass nya. Ang main novena mass inig kahapon alas 6 sa hapon nya. Doon na sa tay daily nga motorcade kada alas 3:30. So ugma alas 3:30 sa hapon mag-motorcade ta anha mag-agi diha sa Kurba ngadto padong Skugon ngadto sa Sambag ngadto sa Lataban, Tabla, sana sunod ana San Roque, Santa Cruz nya balik dire nya. Misa dayon tay ka alas 6 inig ka ang ugma di ay ang atong pilgrims nga chapel ang zone 1 nya. Kaning zone 1 nga chapels nato mao ang mga kapilya sa tabla, mga tabla no nya. Doon na naman sa tay pamaagi nga ang tanan kinahanglan gyud mo salmot sa atong misa dinhi mo nang gipadadaan nato sila mga envelopes nya. Di pa man makaanhi ang tanan, ang envelope na lay pasimbahon. Joke. Oh, at least connected ka sa pista nya. Dayon ato sang gihangyo ang atong group 1 sa Cofradia de San Vicente Ferrer nga sila sad mo pilgrim ugma sa alas 6 nya. Nagsugod na sad ang ato karong pag monitor sa atong magsugod ugma ang atong pag-monitor kinsay maka-appeal sa atong Living Rosary contest sa mga kapilya. So ang mga kapilya nga gustong mo appeal maghimo mo inyong arko kanang murag arko-arko or inyong payag or both daplin sa daan nga atong agian sa kuan kaning motorcade. Daplin basdan. So kung ani ka dinhi mag-agi, ari ka maghimo sa dapit sa tuo. Abot nga tus Lataban, Sambag, dapit sa tuo. Pwede sa ari ka pus atbang, pero mas duol-duol pikas. Pero kamo na mag-igo basta sa daan nga atong pag-aagian. Unya ang final nga pag paapil no paglistas mga ngan unya sa samti akong gibutang ato kapit sa GIS. So katong nakabutang sa ilang mga arko or mga payag-payag diha sa daplisdan nya butangan na nila ngan unsa silang kapilyaha moy atong ilista nga entrante. Ang pagdawat sa entrante unya sa pizza GIS karong Domingo nya. Og wa na mo makabutang ana di na mo appeal sa kaning kuan contest nya. Ang final judging sa contest inig ka pizza 16 sa atong alas 3 nga motorcade. Judge na sila. Ang first prize 15,000, second prize 12,000, third prize 10,000 nya. Ang consolation prizes 5,000. Pero mao gihapon dili ma-withdraw kun why project ang chapel. Doon na mo'y project aron mag-anam nagkanindot inyong chapel. Di man mo malipay mo na atong role. Pakpak ta. Karang ko na tayo mga kapilya nga na bagong sound system, na sila ganing bagong atop. Tungod atong niaging mga contest, di ba? Pero nakaapal na sa danay mga kapilya kay inighuman ba yung pader, claim mo na mo among kuan, among prize. O sige, kuha lang dahil sa mao ni among pedidos pader, ang among consolation raman tong amo pader 5,000 pero ang amo bayang project pader moabot bayag 10 pwede ibong punan pader nga maghilak-hilak din mamutoto din luha sus makapuno tayo nahimo na nung third prize noon. Pero sige lang naman say project no nindot ana. So muna namaligya pud tag slots para ani og para pagpakaon sa mga gigutom pinaagi sa atong mga pack meals o kanang mga 5 kilo rice nga atong i-distribute. Ni total sag 2 million ang atong budget para sa magasto sa atong mga atong kapistahan karon. So pamalit na mog slots Mother Mary's Consoling Graces. Kay ni human na kaon makonsol man ta.
Ni ko man natog pray sa rosary, makonsol man ta. Consoling graces. Nya dayon, ang ato rong halin, sa 4,000 slots nga atong gipamaligya, na natay halin nga 1,082 slots, 2,918 na lang ang nahibilin. Paspas mo palit. Pasalamat lang po ta sa atong mga online o territorial parishioners nga misiaw dayog pamalit, no? Wa maluya og palit sa kapilinha. Nagganahan nun kay sila. Ambot ka mo din, wa ba ka mo mga luya, no? Pero tanaw na ko, murag luya na mamugnaong. Pero basin pa di ay, malagsik rasan mog balik. So ato ning paspasan karong si manahot doon tani. Ang pinakanindot nga ato rong atangan mao ang atong pag-dedicate aning atong simbahan karong Pitsa 9, karong Sabado. Dool na lang, Sabado. Atong iyampo, mayong panahon, mayong sitwasyon, labi na gyud sa atong talahorong Arsobispo sa Sugbo si Archbishop Jose Espalma nga maoy mangulo nato aning atong misa karong Sabado og sa consecration, dedication. Alas 4 ang atong celebration magsugod karong Sabado, alas 4 sa hapon. Nya ang ato rasang patambungon dinhi ang kana rasang masud sa simbahan nya with social distancing, i-prioritize nato ang atong mga leaders sa mga organizations o sa mga chapel leaders, ang atong mga offerers, kadaghan matag offerers ana sa kuan kaning panahon sa sa rito nya, ang atong mga LGUs, mga barangay kapitan, barangay konsihal or sa ato barong lungsod ug makaari diri nya ato sa mga kaparian nga mo kon-celebrate. So ato nang pangandaman nya the rest magbutang ratang ato mga lingkuranan sa gawas. Ana ha? Nya sabot-sabot lang ta. Ayaw mo pamugos kundi mo pasudlon. Ana ba? Maghasi-hasi mo din ilubong tamong buhi dito atong to ang nara ba dito giabangan tong yuta dako kay itong lugar, lubong tamong buhi dito. Nya kwaon na lang sa tamo aron mo ramog na banhaw ini kahumana sa misa. Dito ay maginampo ay ta, nya magtinabangay. Nya nindot kaayo nga makareportan ni Archbishop Palma, Archbishop kining among parokya nakasupport sa kapilinha. Ana no? Aman mo ayo di man mo support. Bitaw support to gid ato gina i-report ni Archbishop para malipay siya. So mo ni ang hitsura sa ato karong bag-ong kaning kuan retablo. Ang atong retablo na usa na gikan atong pikas iskina nga pikas iskina sod nga rin. Mo na gibutang nato di ang mga designs pero do na ni siya pay mga buhatonon pa, wala pa ni makumpleto. So karon hangtod sa Biyernes sige pa ning trabaho. Partial pa ni siya, partial. Nya dunay kausaban gisuggest sa atong commission sa worship ang diris babaw katong God the Father man adihang naong no. Ilisana nag Holy Spirit pero di tingnan to maapas kay gi-carve pa man ang Holy Spirit, di pa man kalupad no basig mahug Ginoon inigutang. So ilisa nag Holy Spirit nya dayon kining atong Blessed Sacrament kinahanglan ko ni anha sa laing altar nya magatubang ka sa altar right side. So ari na ni dinhi ang atong Blessed Sacrament aning altar nya ang ato kunong titular patron si San Vicente Ferrer dili kuno ni aris suok kinahanglan naa sa siya kaugalingong altar nga duol sa mga tao. Mo nang ari na to siya ibutang dire si San Vicente. Ang iilis na to dire si San Jose. Aron mag-atbang silang Mama Mary. Mura sila Holy Family, kuyog ni Jesus. Pero kay wa pa man tay dako nga San Jose, katuramang dako-dako, so atong ibutang dire. Sagdi lang ayon nyo ingna nga mas dako lagi sa Mama Mary kay ni San Jose. Kuara man na imahin ra man na. Pero magpahimo gid ta og pareha ani nga size kaning ni Aspikas. Magpahimo tag San Jose nga tugbang sa dire. Nagkontrata na ta og muhimo. Na imo sponsor 40,000. Ang atong kontrata ang mo sponsor pinangga mong San Jose. So 40,000. Sige, pag-ilog na mo sponsor. Ang wa mo mo sponsor dito mo barog dili San Jose. Dito. Sige, 40,000 San Jose nga sponsor kaning kuan ganing image ato nang gi-contract. Sige, manindog na ta.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanin. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kayo'y may